Ni anang pagkagabii, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabo kita sa lanaw. Busa, gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagpuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya, mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Ipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, Magdadadlo! Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? mibangon si Jesus ug iyang ipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, Hunong! ug mihunong ang hangin ug mibanus ang kalinaw. Unya, miingon si Jesus kanila, Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan anay. Kinsa man kining tawhana, nga bisan gani ang hangin, ug ang mga balod mutuman man kaniya. Usa ka panahon niya na, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Bilsibul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug mag-unay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin, maungkag. Busa, kung diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nag-unay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian, nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo.